Okay, welcome. Maayong buntag sa tanan ug mas maayo patas kabuntagon alang sa mga negosyante, more earning sa tanan. Okay, shout out sa tanan nga mga covenanted churches, covenanted pastors o ninintak na karon sa kabuntagon na Pizza 20 City sa bulan sa August year 2025. O maayong adlaw sa tanan. Musta kamong tanan nga mga kaigsunan diha sa Ginoo. O madto na sab kita sa padayon sa tuang nabiyaan nga subject o ang ato ang minti mao ang the gospel of the kingdom. O ang atong topiko karon mga kaigsunan matod pa sa English abortion, no? So mo ni ato ang topic karon o ginaot nga inyo na sab nga tagaan og panahon time ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo og dinhi ato ang hisgutan unsa ning abortion higala igsuon. So dili ta maglangan og ato kining sugdan og dinhi sa balang kasulatan atong makita ang pasahi sa Biblia. Matod pa din sa Salmo 139 mao kini ato ang golden text, no? Pansa dili pa ato sang tanawon og unsa ang meaning sa abortion. Matod pa dinhi naghatag og kahulugan, it is called termination of pregnancy. So gi-terminate, gilaglag, giundang, gikuha, no? Imbis kay na nabuo na unta terminate ang mabuntis na unta, wala na dayon tungod kay gilaglag. So muna ang kahulugan sa abortion. So sugdanan nato sa paglantaw dinhi sa balang kasulatan. Actually wala gi word nga abortion dinhi sa Biblia, pero atong masabtan ang ideya na mga kaigsunan. So dili gyapon kalusot tungod kay naay idea nga dili maayo ang kining ipaabot, no? Gani ang sa balang kasulatan na ay nagpalaglag sa iyang pagka firstborn, so wala na say panulundon. So muna warning don't abort your firstborn. So sa figure of speech na mga kaigsunan na atong masabtan nga dili na to ilaglagon ng atong pagkamagulang diha sa iglesia sa ato ang Ginoo. Now dinita sa literal mga kaigsunan sa so diri sa balaang kasulatan atong makita dinhi sa Salmo 139 o ginay pinaka-text sa maong topic nga abortion. Verse 13 hantod sa verse 16 matod pa dinhi, kay ikaw ang nag-umol sa akong mga sulod nga bahin sa tabuangkan sa akong inahan. Imong gitabunan ako. Sunod, muhatag ako og mga pasalamat kanimo tungod kay makalilisang og kahibulungan uyamot ang pagbuhat kanako. Kahibulungan man ang imuhang mga buhat og kini hibaluan kaayo sa akong kalag. Dugang pa, padayon ta, ang akong lawas wala hisalip digikan kanimo, sa diha nga sa tago gibuhat ako o sa pagbuhat nga kahibulungan didto sa mga dapit nga labing ubos sa yuta. Sa wala pa mahingpit ang lawas ko, nakita na sa imong mga mata, o diha sa imong basahon nahasulat na ang tanan, bisan pa ngani ang mga adlaw nga natudlo alang kanako, sa diha nga wala pa'y miabot kanila. Dalaygon ang pulong sa Ginoo higala igsuon nga atong natuki og nabasa ni ining takna karon o hinaot nga daghan tag makuha dinhi mga kaigsunan. Now una sa tanan si Salmista David nakahibalog yun ang ihang kalag. Nakasabot gayud siya kung unsa ang kinabuhi, unsa tang tao o ngani kahibulungan daw matod pa ni Salmista David. Kahibulungan
ang mga buhat sa Dios. Yes, kahibulungan gyud mga kaigsunan. Og atong masabot dinhi sa moong pasahe sa Biblia nga bisan pa gani nga wala pa ka nasulod sa tabuangkan sa atong inahan, nagbitay-bitay patas itlog sa atong amahan, hinahibaluan na sa Ginoo. Umatod pa ni David nga sa wala pa mahingpit ang lawas ko, o sa diin nga nanatas tabuangkan unya nahimo patang dugo kay ang nanay manggod ang sperm cell sa lalaki mo travel na, dapat na makats na sa igsil sa babae. Pag makats na siya, mabuo na siya, magdugo pa na siya hantod mahimong pitos. So mo na nga wala pa nimo makita ang mga kamot tiil. So mo na buot pasabot ni David, sa wala pa mahingpit ang lawas ko, nakita na sa imong mga mata. Nakita na sa Dios, no? Pitos pa lang ang usa ka tawo diha sa sa matris sa moong babae, nakita na sa Ginoo. Ug sa dihang sa imo mga basahon nasulat na ang tanan. Yes, mga kaigsunan, naanay libro sa kinabuhi. Bisan pa ngani ang mga adlaw nga natudlo alang kanako, sa diha nga wala pay miabot kanila. So mao kini gisulti ni Salmista David nga inspired sa balaang espiritu nga diin wala pa ta napurma, nahulma ug nakumplito diya sa tiyan sa atong ginahan, nanay basahon sa ato ang kinabuhi o bisan pa ang atong mga adlaw natagal na. Una mga kaigsunan na dili nato ikasakit nga aduna usay mga instances sa manako nga para nako untimely pa unta mamatay akong kinamanghuran nga anak, pero wala tay mahimo tungod kay gipiyal ra sa tuwa, muraratag ka ng yaya ug yoyo na kung kuhaon na sa tagiya, wala gitay mahimo tungod kay ang iyang kinabuhi naana diha sa basahon sa Dios, o ang mga tagal sa mga adlaw natakda na. Bisan pa si David iya kining nakita mga kaigsunan. Mga kaigsunan, dili gyud maayo nga usa ka babae mag-decide nga laglagon ang maong nasabak niya, nga bisan pa wala pa na napurma, pila pa kabulan pa lang, o itong nakita nga nagmeet gyud ang sperm cell o egg cell sa usa ka kanang reproductive, kanang gitawag reproductive, o di gyud maayo nga laglagon. Dugang pa sa uban pa nga mga pasahe sa Biblia atong makita dinhi sa Jeremiah chapter 1 verse 5. Si Jeremiah usab nakasabot kung unsa ang tao, kung unsa kahibulungan ang buhat sa Dios. Matod pa dinhi, sa wala pa ikaw buhatan nako diha sa tiyan, naila ko na ikaw. So wala pa sa tiyan naila na sa Ginoo kung kinsa si Jeremiah. Og sa wala pa ikaw mugula sa tabuangkan, gibalaan ko na ikaw, gitudlo ko ikaw nga manalagna alang sa mga nasod. You see? So atong makita mga kaigsunan nga dinhi atong masabtan nga ang Dios mismo dinhi nga nagsulti nga to kang Jeremiah nga din kahibulungan nga mga buhat sa Dios atong masabtan dinhi ug ang pagkagamhanan sa Dios, o sa diin nga wala pa diha sa tiyan sa moong sa atong inahan, wala pa ta diha nakita na sa Dios, no? So mo na nga dili gyud angay nga magbuot ka, no, nga ikaw mo'y mukalas sa kinabuhi, nga diin ang Dios mo itag-iyas kinabuhi, iyan ta na nga gusto nga pakataon o niya imuhang gilaglag. So mo na mga kaigsunan, dakong sala na mga kaigsunan. So dugang pa diri sa pasahe sa Biblia sa Proverbio chapter 6 verse 16 to 19, adunay unom ka butang nga gidumtan ni Jehova, oo pito nga maoy dulumtanan niya. Now na mao nay pito ka mga puntos dinhi nga matud pa sa Dios nga dulumtanan, no? Kasilagan sa Dios o dili maangayan sa Dios. Una mga kaigsunan, mapahitason nga mga mata. Ikaduha, usa ka dila nga bakakon. Ikatulo, mga kamot nga nagula sa dugo nga inosente. So karga diri mga kaigsunan ang abortion. Nga diin
imuhang gilaglag giula nimo o gipatay nimo ang maong inusinting dako. Wala pa na siya gani na porma, wa pa gina siya o either na porma naman nga gamay pa kayo, nya gipasaksyon o gipag-vacuum o gilaglag. So mo na mga kaigsunan nga dulumtanan, ikatulog yun na din sa Proverbs chapter 6. Ikaupat, usa ka kasing-kasing nga nagalalang sa daotang mga tinguha, mga tiil nga ikalima, mga tiil nga matulin o mudalagan ngadtos binilya ko. Usa ka bakakon nga saksi nga nagapamulong og mga bakak o kadto nga nagapugas sa pagkalalis sa mga kaigsunan. So pitog yun ka mga dulumtanan diri atong masabot o jot down sa Proverbs chapter 6 verse 16 to 19. O ikatulo dito ang katong pagkalas o pag-abot sa maong inosente mga kaigsunan. Inaot nga inyong nagits sa mga pasahe sa Biblia, inyong nakuha ang pasahe o ang mga pagpahimangno sa ato ang Ginoo. So dili ni binuot-buot nako, kundi dili igo lang ko nga nag pinpoint sa maong dokumento o inspired words sa ato ang Ginoo with regard sa abortion. Busa mga kaigsunan, wala naman ko kining gitawag dugang pang mga oras. Hinaot nga dili ninyo makalimtan ang ato ang topiko karon ni ining taknaan ning adlaw is about nang gitawag nga abortion. Ginaot mga kaigsunan nga dili ka mo magakalimot sa tuang programa nga The Gospel of the Kingdom o nato ang main team o na-topic na nato karon ang abortion. O ayaw pagkalimot sa pag-subscribe sa ako ang YouTube channel Armery67 o sa ako pong FB page sa One Word Armando Montero. Ayaw kalimot sa pag-like o sa pag-share. Hanggang sa muli, magkita-kits tayo mga kaigsunan o labos sa tanan. Kung doon na kay tinguha sa pag-appeal sa maong ministry, aron nga doon na kay kabahin o malista ang imuhang mga efforts. So pwede ka nga mutabang diha sa financial nga bahin. Just contact me sa akong GCash, verified na kini nga number 0939-1633-428 sa mo na ako ang account sa GCash. O God bless mga kaigsunan o hanggang sa muli, magkita-kits tayo. Bye bye for now.